Ay, salamat. First day na ko ron sa trabaho. Makasinati na gyud ko unsa ang feeling makatrabaho. Pero nakadungog ko atong kauban nako nga naa daw labor organization or union ang amo ang kompanya. Unsa kaha na? Dapat makahibaw ko unsa na. Attorney, unsa di ay na ang labor organization? Unsa may implikasyon kung moapil ko ana? Kini subay sa polisiya sa estado nga moamuma o gawas nun, voluntaryo o madasigong mga organisasyon nga nagtinguha nga ang tanang trabahante makasalmot sa decision-making processes nga makaapekto sa ilang katungod, katungdanan o kaayuhan. So mao di ay na ay labor union among kompanya, attorney. Gikinahanglan jud ko moapil anang union? Dili kinahanglan apan makaayo na para nimo. Una, ang empleyado kay naay katungod na moapil or dili moapil og labor union. Sa pagkangan nga katungod nimo mo desisyon nga mahimong miyembro sa union, walay bisan kinsa makadiktar nimo ana. Bisan ang imong employer or ang gobyerno dili makahilabot nimo sa pagdesisyon. Ikaduha, ang pagsalmot or ang pagpamiyembro manggod sa union adunay mga maayong benepisyo o tinguha. Kanang union, mauna ang mahimong representante sa tanang empleyado nga miyembro aron mahiaguman nila ang maayong kondisyon sa pagtrabaho, sama sa saktong sweldo, ugod nga pagpatuman sa health and safety protocols sa pagtrabaho, saktong oras sa pagtrabaho, ug uban pa. Ikatulo, obligasyon usab sa union nga mohatag sa mga relevant nga mga impormasyon kung diin ang union gitugyanan. Sa ato pa, ang union adunay katungdanan sa pagsiguro nga ang tanang miyembro dili lang protektado sa pang-abuso o pagpahimulo sa kumpanya, ikinahanglan sa nga dili sila maabusaran sa mga nagdumala sa union. Unya, ug moapil ko sa union, attorney, unsa may katungod nako isip usa ka miyembro? Sakto nga nangutana ka ana. Og moapil ka og isa ka labor union, mao kini imong mga katungod. Una, katungod sa representasyon. Adunay representante nga mopadayag sa inyong mga yangutmo ngadto sa employer. Mamahimo siyang makabargain or makanegotiate para sa inyong kaayuhan. Kaduha, katungod sa impormasyon. Gikinahanglan nga dili ka hikawan sa higayon nga mahatag sa sakto ug haom nga mga impormasyon, ilabi na kung kini makaapekto nimo isip trabahante o miyembro sa union. Ikatulo, katungod sa kabtangan. Ikaw ubang mga miyembro o ang union mismo mamahimong makapanag-iya og mga butang. Ikaupat, walay labot sa buwis ang organisasyon. Ug ikalima, katungod sa pagpangolekta sa mga bayad sa union. Karon pagyud ko ani da. Ubay-ubay magpudi ay tag mga katungod isip mga empleyado kung moapil ta og labor organization or labor union. Nya, attorney, unsa man say mahitabo kung dili ko moapil og union? Kung dili ka moapil og union, ikaw adunay katungod lamang sa minimum nga mga benepisyo sa balaod. Kay dili ka man miyembro sa union, dili ka kadawat sa mga mas maayo nga benepisyo na ginadawat sa mga miyembro sa union. Pananglitan, sa balaod kay walay obligasyon ang kumpanya mobayad og paid sick leave sa mga empleyado. So ikaw, masakiton ka, alkansi ka sa mga miyembro sa union na makadawat og paid leave kay naama na sa ilahang CBA. Ya, kung gitangtang ka, simba ko lang, dili makatabang ang unions og depensa sa imuha. Pero kibaw ba ka nga bisan dili ka moapil sa union unya modawat ka sa benepisyo sama sa usa ka miyembro sa union, kinahanglan gihapon ka magbayad og agency fee pareho sa amount sa gibayad sa usa ka miyembro sa union. So karon, kibaw na ka sa kalahian ug unsa ang mga benepisyo o bintaha nimo og moapil man gani ka o dili moapil og isa ka labor union. Pero tingman na ang matag tawo kinahanglan sa paggamit sa iyang mga katungod ug sa pagbuhat sa iyang mga katungdanan mulihok uban ang hustisya, maghatag sa matag usa sa iyang angay ug mosunod sa pagkamatinud-anon ug maayong pagtuo.